Malipay yung bagong tuig mga higala. Aniya nasab ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Aniya maayong balita dito sa Bohol. Dili kalimod nga daghan pang bulanon ang wala makatuod sa mga tourism sites nga sa mga turista karon gipangsulod. Abi nato pa nga ang puti nga bunbun nga kinaham sa mga turista sa Panglaw ra gyud makita nga ang kaliguanan kinahanglan gyud nga sa dagat ra kay wala nay laing mas nindot pa. Dinhi sa Bohol nga nadeklara sa UNESCO nga Geopark ang tibuok isla. Matuod nga ang anapugon nga yuta mo'y kahigayunan sa mga tourism sites nga makapatingala. Dili nimo kasagaran maisip nga ang mga anapugon nga mga buntod nga kugon ra gyud ang matagting tubo ang magtuod sa mga foreigners gitaak, foreigners nga nagbackpack. Sa anapugon nga yuta ang tubig nga mohunob, maghimong og mga langob ug pipila kanila may tubig nga napundo sa sulod. Sa Anda Bohol gawas nga may pino nga bunbun ang kabaybayunan, may langob pa usab sila nga mahimong kaliguan o kalanguyan. Cave pools kon sila tawagon. Dinhi sa Anda, upat sila nga gibisita sa mga turista. Di ay Convento Cave Pool, anay usay Kabagno, ana ay Katires ug ang Tibaw Pool. 2 ka oras pa ang Anda gikan sa Tagbilaran, rason nga maglisod ug bisita dinhi ang kadaghanan. Busa kung Bisaya ka o sa Bohol may magpahigda, subaya ang Anda. Sinatiya ang lisod ipatinaw nga cave pools nga tinaw ug bugnaw. Gikan diri sa Anda Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Mauusap kini ang maayong balita sa Sikihor. Aron sa paghandom sa kinabuhi ug kabilin sa atong nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose P. Rizal, ang Local Government Unit of Larena uban sa mga ahensya sa gobyerno ug akademya nga base sa nasangpit nga lungsod nagpundok aron sa pagsaulog sa ika-127 nga adlaw ni Rizal uban sa tema nga Rizal, Pundasyon ng Kahapon isinasabuhay ngayon. Ang selebrasyon nagsugod sa flag-raising ceremony o sa kinasingkasing nga pagkanta sa nasudnong awit nga milanog sa kahanginan nga nagmugna sa kapagbati sa hiniusang garbo ug pagtahod. Si Dr. Justin Jose A. Bolado ang nagsilbing keynote speaker diin mihatag og pakigpulong nga nagtuki sa kamahinungdanon sa kinabuhi ni Rizal na palandungan ug napasidunggan ang dakong papel, buhat ug kontribusyon ni Rizal sa pagpahimutang sa nasod sa dalan ngadto sa mas maayong kaugmaon. Now, let his life and legacy serve as a paragon for us to follow and emulate. In this day and always, let us allow him to live in our hearts. Isip tribute usab sa adlaw ni Rizal, naglinya ang mga nanambong sa paghalad sa ilang tagsa-tagsa ka mga bulak diin gipanguluhan ni Mayor Cyrus Vincent Calibo didto sa monumento ni Rizal at ubangan nga bahin sa munisipyo. Usa-usab sa mga highlights sa selebrasyon, mao ang pag-anunsyo sa mga mananaog sa Pasigarbo sa Pasko Christmas Tree Decorating Contest nga adunay tema nga Winter Wonderland, Let It Snow, Let It Flow, Larena Shines in Winter's Glow. 8 ka mga grupo sa lain-lain nga mga gobyerno, akadim, o mga pribadong ahensya nga nagbase sa Larena ang nagpaindigay kung asa ang pinaka-the best nga Christmas tree sa lungsod. Ang kampiyon sa nasangpit nga contest mao ang Province of Siquijor Electric Cooperative Incorporated nga nakadawat og premyong 30,000 pesos. Second placer ang Department of Public Works and Highways Siquijor District nga nakadawat og 20,000 pesos ug ang third placer ang Department of Education Division of Siquijor nga nakadawat og 20,000 pesos. Nagpakita og mga nindot nga lihok ang kultura Filipino folkloric dance troupe sa Siquijor State College diay nagpahinumdum kanato sa adunahang kabilin nga atong napanunod. Si Mayor Cyrus Vincent Calibo sa Larena nihangop og nipadayag sa iyang pasalamat sa aktibong partisipasyon sa mga katawhan sa maong kalihukan. I extend my heartfelt gratitude to everyone. Your presence today reflects our shared commitment to preserving our heritage and working towards a future inspired by Rizal's legacy. Ang adlaw ni Rizal, dili lang usa ka makasaysayanong pagsaulog, kini usa ka selebrasyon para sa padayon nga pagtinguha sa usa ka mas maayo nga nasod.
Alang sa maayong balita sa Sikihor, ako si Marifel Faith Hammond. Ug di usab pagpauwahi ang Cebu alang sa ilang maayong balita. Sa pagsugod sa bag-ong tuig sama sa kadaghanan ang mga Subuanon aduna usab gipanglantawan kini dili lang alang sa ilang kaugalingon apan naglangkob usab sa mga butang nga para nila mao ang angay buhaton sa gobyerno karong tuiga. Nagikan sa lain-laing sektor sama sa mga trabahante, estudyante o negosyante, aniya ang mga panglantaw o panghinaot nila ngadto sa gobyerno karong bag-ong tuig 2024. Adunay naglantaw nga mapaubos na ang presyo sa mga pamaliton sama sa bugas ug uban pa para dili sila maglisod. Hinaot mo ron bagong tuig, ang murang tuig nga barato sa kayo para palitin mo. Samtang aduna usab nang hinaot nga mapadaghan pa ang mga oportunidad sa panarbaho, mahatagan og suporta ang mga batan-on ug mahugtan ang public security. Ko number 1 kay trabaho jud kanang walay discrimination ba. Kay kadua para sa mga batan-on o sports side ba. Pandugang support o security lang siguro, visibility, police visibility or para mga ma-deter ang mga badlungon ba. Sa pulong usab sa mga tinun-an ilang panghinaot nga badaghan paunta ang mga scholarship programs, mapahapsay ang mga kadalanan ug masulbad na ang problema sa ilegal nga droga. Naghinaton sa amin nga kanang hatagan o daghang scholarship gikan sa government ang mga student labaw daghang kayo na murag kakalisod. Paminawon ang mga voices pod sa mga youth parehas na mo. Pa-strict lang sa something nga matunhay sa dang kanang mga batan-on nga maglaro-laro about sa drugs kay kanang unta makuan siya basta mahipos na sa Uban sa ilang kaugalingong New Year's resolution, kining tanan pipila lamang sa mga gipanglantaw sa mga Cebuano sa ilang pagsagubang sa tuig 2024. Karong tuiga, ang gobyerno nagpabiling maunugon sa mandato niini pagtabang sa katawhan ug mapasaligon nga ang mga tanang panghinaot sa matag Pilipino mahatagan og pagtagad og kasulbaran. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.